In nomine Padre et Filii et Spiritui Sanctam, and Ave Maria, gratia plena tecum, benedicta in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to Thee, and for all who not have recourse to these special messages and those recommended to Thee. Amen. Eternal rest unto Thee, O Lord, let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Amen. Mayong gabi mga higalag maigsuon ano sibta kinin yung ato nga programa sa TV Polya.Argumento nga gipanguluhan o gipangunahan sa lay Catholic Apologist International sa Ardiesano. O bani ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong Facebook page RJ Horolan San II TV Polya.Argumento page og yon sa wala pa nakapag-follow sa ito mga pages, i-follow nyo ito mga pages, RJ Horolan San II TV Polya.Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022, uga pwede sa mag-send din na og Facebook stars. So, sa mga channels, so wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels. Dalay Catholic, Apologist Official, RJ's II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa Forum. Uga pwede sa mo, mag-send din na og super stickers, super chats, and super thanks. And yun, magpasalamat una ko sa mga mga Katoliko nga kanunay nagataba, nagasuporta sa atong programa. Pinagyan nila Sir Ronald Escaliar and family, Sir Romeo Enodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and the family, Sir Rene Kiblat and the family, Sir Denzo Sibilias and family, Sir Eman Papas and family, Sir Francis Amante and family, Sir Tupig Galimit and family, Ma'am Berden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jubilese and family, Sir Wilsaliaca and family, Sir Rizal Limin and family, Sir Edmundo Esteban and family, ug sa tanan nga nagataban nagasuporta pagkahuman wala nagapalitok sila mga pangalan. Daghan ba ang salamat tungod sa tabang, tungod sa suporta kining atong program. Ani gihapon din sa social media. Ug until now nagkinahanglan gihapon kita sa tabang suporta kay lagi wa mi mahimo din ang mga sir ug mga man kung wala ang inyong tabang ninyo suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala inyong tabang suporta. Pinaggusto mga account numbers nga na-account sa mga screens nga nagadagan nga information o pwede sab mo mag-message sa tong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. And yun, June 21, kung na lang, 11 days na lang mga sir ug mga ma'am. So mahitabo itong ato ang gitawag og debate between nato nga Katoliko o kining mga amigo nato nga member sa Seventh-day Adventist. And yun, wala ko kabalo kinsi pundadon nila nga mutabang sa ilaha ana nga tawag ining panahon. So mahitabo ang debate 1 PM pagkahuman June 21 diha mahitabo sa 3rd floor sa barangay hall or barangay social hall sa gitawag og barangay Vicente Duterte diri sa gitawag og Agdao. So mag-uban-uban ta ninyo and yun pahibaw ako ninyo before 3 days before ang tawag ining event mga sir ug mga ma'am kay para at least makabalo mo og asa mo dapit mo agi kay inoon madunggan mo gid ninyo pag agi sa kalsada madunggan ninyo nga naraman sa ibabaw open man pud ang tawag ining space wala man siya nakakulong. So, yung mga sir o gatawag ining ma'am. Sir Kenneth Antoque, sir, good evening. Sir Edgar, Sir Ed Ragay, sir, good evening. Sir Vincent Banalo, sir, good evening nimo og sa imuhang tibuok ka pamilya. Okay, yun. So, karon same sa ako ang gisulti atong last live nato katong gabi imang gud wala ko naka-live stream nga gabi kay mura og kapoy pa ba kumbaga kay tibok adlaw lagi nang kuan lagi. Tibok adlaw lagi nang tawag ining hatong gahapon murag nagpahuway gyud kay limang pila lang ka oras ang tawag ining tulog gikan sa pagresponde sa sunog nya pagkabuntag linog responde na pug sunog singon ana ba murabag gusto ka ba naapang ka bis even until now na pa man gihapon nya karon busy na kurong adlaw kay nagpendol ko sa kong bugoy. Sir Eugene Amoroso, sir, good evening nimo and shout out kang Trisha Joy Amoroso nga naa karon diha sa Cagayan de Oro maayong gabi nimo ma'am og sa Amoroso family. Sir Jason Roman, sir, good evening nimo og sa imong tibuok ka pamilya. Okay, karon. So ato ang tagaan og reaksyon na kadtong tawag ining pamutbot ni Mr. Hilyani. Actually ako ang gi-click to ang link katong gi-send buton nimo Sir Jason. Di naman ako makita ang link. So pero naka-download ko og tawag ining video adto niya. Gi-download na ko kay para ato ang matagaan og reaksyon. Kay if in case ngayang i-delete ang tawag ining video at least napatay file nga ato ang tawag ining reactionan. Sir Tobit Osano, sir, good evening nimo si Mabayo. Okay, sige. So di ta maglangan-langan mga sir ug mga ma'am ha. Okay, so di ara.
Mo na ni ayahang nga tawag ining video. O kumusta? Maying adlaw o maying gabi asamang kang napita karon nag-tanaw na mati sa itong pamahayag. Atong tubagon ning classic nga pangatarungan sa mga CFD, no? Kani sa Argesino, si G. Carlo, no? Diya pa lang gani sa tawag anang entrada pa lang niya, sipiat na siya. Dili man ko member sa Catholic Faith Defender Incorporated. Naman ko sa Lay Catholic Apologist. O, kitang gini mga wag gini research ning ato ang migong engineer. Continue na to. Kaya kani sila mudagan ni sila dayon sa katong ginaingon nga standard reference, no? Ay normal gyud na. Normal gyud nga modagan gyud mi sa standard reference kay para ipakita namo si mga engineer nga kining amo ang tawag ining panabot dili ni amo-amo. Dili ni opinion. And at the same time, dili lang mugna sa among kaugalingong panguna-una ang amo ang interpretation. So para mahitabo nga dili tawag ining makaingon mo nga personal opinion or interpretation ninyo mo na mo gamit big standard reference. Kung tag standard gani but pasabot na generally accepted truth. But pasabot mo dawat ka man og sa dili mo ni tinuod. Mo na lang mudagan gimig standard reference. Continue to. Sir Renz Talarok, yes sir, good evening. Continue na to. Unya, paborito nila ikot ani ang mga encyclopedia, mga books of history. Now, Alaga sa man mo quote kanang sa Convis ni Pastoy, kanang sa putos buwad nga imuhang gina kutlo-kutlo tawag ining engineer, dili pwede. Mo quote gyud mi og mga encyclopedias, mo quote gyud mi og tawag ini mga standard books, mo quote gyud mi og mga history books. Kaysa ko nang gingon pag prueba ang amo ang gisulti tinuod, dili kay pro lang opinion, pro lang tawag ining panaghap ba. Panaghap ba. Sir Mark Dino Pipito from Santo Tomas, Davao del Norte, sir, good evening. Sir Rosiliaca, good evening ni mo, sir, usin pamilya. Continue na to. isa sa ginadaganan nila, no? Mo ang gikasulat sa Grolier Encyclopedia, Volume 5, 106. Kaya lagi daw, si Jesus Christ daw ang founder sa Catholic Church. Now, Ay mo magigibot lang sa libro. Diba? Dili magyud nimo na masupag engineer nga kanang gitawag og Grolier Encyclopedia ang nabutang gid dinha ang founder si Ginoong Jesucristo. Ato ang tawag ining basahon para makasiguro ba dili ning atoa lang tawag ining unahuna ba, atoa lang gitawag og kini bitawng panaghap na kumbaga kay kulisod magkaayog panaghap lang ang atong isulti engineer mahimot ang katawanan sa mga tao ana kung maohon. Ma'am Maria Lucelia Lloran, good evening. Ato ang unang basahon before ta magpadayon ani kang engineer. Okay. Okay, diara mga sir o mga ma'am. So ato ang tawag ining basahon. Para makasiguro ta. Sir Ruben Retiques, yes sir, good evening nimo og sa imong pamilya from Bukidnon. Catholic Church term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Unsa na nga libro? Usa na kagitawag og Grolier Encyclopedia or Standard Reference Book. Yan. Dili na sunulat og pari, di po na sunulat og pastoy, di po na tawag ang panag-iyan simbahang Katolika o sa neutral book. Pero naghatag og information, credible and at the same time factual information nga ang nagtukod sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana ang Ginoong Jesucristo wala nay gitawag og lain. Sir Tami ako, good evening. Nga nagbautismo sa katawan ni atong 1840 maolagi. sige. Continue nato ni si Engineer Iliani. sa diha nga miingon ang encyclopedia nga Catholic Church, it was referring to the ancient Lang, church. Nakatubitang church nga gipasabot ni Jesus. Ingon niya, ancient church. Kadali lang kinakuan ko. Naiipungutana sa kuha. Okay, so karon nalimtan na ako. Sige. So ingon siya referring daw sa gitawag og ancient church. Ang question na nagkaron, asa na ang ancient church karon? Di ba? Based gihapon sa gitawag og libro. Di man na pwede nga imuhang tawag ini imuhang surambawon lang kay kuno ni deny ka ni anang mao nga information. Sir Joel Soto, good evening. Sir Vemar Bangulungan, Sir Greg Jim, good evening.
Sir Alejandrino Efren, good evening. Sir Zero Zidli, good evening, good evening. Okay, sige, balik ta. Sa ato ang tawag ining reaction mga sir ug mga ma'am. Ang problema manggod, no? Sa di problema. Kay dili klaro kung Roman Catholic ba to siya. Pataka lang kam engineer. Wa sa ko nang yung ni Agya, wa gyud nagbasag libro ning ato. Kala puro lang tawag ining kuan ba? Puro lang bitaw kanay bitawng panaghap sunahuna ba nagdamgong nagmata kasi nag-ingon mo engineer nga dili klaro ang gisulti sa gitawag og libro. Sir Dioscoro Mata, good evening. Sir Enrique Morales, good evening. Sir Edgar Cuervo, yes sir, good evening. Sir Julio Subang, yes sir, good evening. Nga mo lagi Sir Mark Pipito. Ato tanawan ang pa di daw klaro daw kuno. Ato daw balikon daw. Tawag ining tanaw daw nato og di ba klaro. Oh, tanaw na to ha. Og dili ba klaro. Ato masahon kay para sigurado ba, di ba? Oh, kanang siniguro nato nga tawag kanang kuan ba? Diri kung yung tanawon, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Ingon pa niya, di man doon ako naklaro. Kaya tanawang ubos, ana. Oh, kanang gingon. In its more limited sense, that the term Catholic is applied to that Christian body, to that body of Christians, which throughout all ages, has held to the faith of the Roman Catholic Church and acknowledge the supremacy of Peter as continually existent in the Bishop of Rome. Kunya, sa megingon ni mo engineer nga dideklaro, wa ni mo gibasang libro. Kaya gusto ka magpalusot, maghimo kag antidote ko no, kanang giingon nga referring na sa ancient church. Unya, ang ancient church na gisulti na referring na sa Roman Catholic Church. Pastila na lang. Sir Marvin Pumikpik, good evening. Ma'am Juliet Renegado, yes ma'am, good evening po. Sir Nick Camedal, yes sir, good evening. Dili man good na istoryan mo lagi sir. Sir Ostea Chris Parbol from Lapu-Lapu City, good evening. Di ba? Palpak eh. Ngunya, di klaro. Wa niya gibasa ang tibok libro. Di ba? Di tibok content rather. Wa niya gibasa ang tibuok content. Unta ka engineer, maghatag og tawag ining imuhang komento. Basahon nimo ang mga ebidensyang amo ang gipresent. Sir Anastasio Bantique, sir Bantikete, yes sir, good evening. Sir MJ Pinsan, good evening. Masabi mo, unya na lang tawag ining malita, Sir Jupit Amorte. At ako sa ning reaksyonan sir. Okay, sige, continue na to, continue. Continue na to ni si engineer. Kung subayan dyan. Ano man. So kuno. Ang church mong good, si engineer ni Jesus. Lang na si engineer ba? So kuno, ito na balikon. Ipasabot Ingon pa niya, accidental error kuno. Continue. Sige. ni Jesus. Ang problema manggod, no? Kay dili klaro kung Roman Catholic ba to siya, no? Ato lang gibasa, engineer. Unta nagdalaw ka. Ato lang gibasa nga kanang gingon na Catholic Church nga gitukod ni Kristo sa Grolier Encyclopedia kanang imo ang gingon ginakaught namo. Ingon nimo di pa naklaro kay di man ka mulusot, sa di pa klaro. Pag-abot sa conclusion kay Romano Katoliko man na. So kung imuha na po ng i-deny karon, it is a fallacy of suppressing the facts. Buti pasabot ang imong ginahimo, nag-cherry picking lang ka. Diyan lang ka mukutlo sa kanang nakauyon ka, pagtanaw nimo nga maigo ka, mo distansya ka na. Diba? Sir Rene Abarca, sir, good evening. Diba, mo distansya ka na, pag maigo na ka, di na ka mo to. Ay, di na ma. Oh, ang ato ang isulti din ang tinuod, di ta mamakak, ikaw mamakak ta. Ang mahitabuan na engineer, pa-impirno atong kalag-an na og mahon, di ba? Continue na to. Actually, it is an accidental error kung subayan dyan. Accidental error. So ka, o kinsa man ka nga moingon nga naay accidental error diha. O nya naa ba kay maikot nga tawag ini mga istoryas nga niingon na kanang information concerning sa iglesia gitukod ni Kristo nga mao ng Romano Katolikong Iglesia. Resulta na sa accidental error? But mas engineer. But ning engineer.
Sir Jose Alferez from Barm. Yes, sir. Good evening, good evening. But-buto ni nga, tawag ini nga engineer, accidental error. Unya, okay lang unta, kung ang nisulti lang ana, ang ang tawag ini Grolier Encyclopedia. Encyclopedia International. The New Book of Knowledge. Kining tawag ini Encyclopedia Britannica. Nisulti nga ang Iglesia Katolika gitukod ni Kristo. Unya, usaon na ni mo engineer. Asa man nahitabo din nga nahimo accidental error. Yabaga yun. Basta yung tawag ining Yabaga, Sir Ray Bulutano. Yes, sir, good evening. From Sasa Davao. Sir Clyde Ricanya. Yes, sir, good evening. Diba? Baka ako ni. And again, kabalot na kung kinsang amahan sa bakak. Ang amahan sa bakak, mao ang iyawa. Si engineer anak ni. Di bakakon man. Diba? Yung mga Grolier Encyclopedia, naado ko ni accidental error. Yung baga, yun. Sige. Continue na to. Ano man. Ang church mong good, gisugdan ni Jesus, was understood to be universal. Na mo lagi pasabot sa Tama bitaw. Kinahanglan sabto na as universal church. And kung saan man imong kriteriya nga mahimo na siyang universal church nga gipunting ni Ginoong Jesucristo. Mabitaw mo gamit ang tulo nga kriteriya, dapat naa siya universality in place, naa siya universality in faith, naapod siya gitawag og universality in origin. Kay kanang gingon ni Kristo na nga, even the gates of hell shall not prevail against it. Buot ipasabot niya na kanang iglesyahan na hasta ng panahon. Mabitaw ko na to ang basahon ang tawag ining libro sa Grolier Encyclopedia. Kining iyahang gisurambaw nga gitawag og pagbasa. Magbasa ko unya mga sira sa inyong mga comments ha. Kining gisurambaw niya pagbasa ba at ato ang tawag ining basahon. Tanawa na gud. In its more limited sense, kining nga portion. In its more limited sense, that the term Catholic is applied to that body of Christians which throughout all ages. So, buti pasabot na asya gitawag og universality in time. So, dili pwede nga ang universal lang, referring lang ka sa gitawag og places, no? Buti pasabot niya na dapat kapasa sa tulo ka kriteriya na asya universality in faith, universality in tawag ining place, and universality in time or in origin. Palpak na kadaan din, engineer. Sir Antonio Latiban niyo, sir, good evening. Maulagi, sir. Sir Ed Enrique Morales, good evening. Sir John Cardevelos, good evening. Sir Jory Villanosa, yes, sir, good evening. Paulo-ulo raman tao ng tawhana sa iyong mga silingan, Sir G. Maulagi. Sir Brian Fritzdal from Valencia City, Bukidnon, good evening. Hangtod karon wala gyud na sila ikahatag ay oo tinuod na. Sige, ato ang tawag ining balikon kasi engineer. Continue. So, prior sa kani nga issue, no? Thousands of years, no? Before, thousands of years to be exact, no? Before ning issue ha, isa lang gyud ang church. Tama tong giingon, no? Dunay usa lang ka church. Yes, tinuod na. Yang question kanang usa ka church kinsa may nangulo ana? Kinsa may naglead ana? So at least admitido siya nga for the first 1,000 years there is only one church and that church mao na ang Catholic Church. Di lang niya ang kunon nga mao na ang Roman Church. Di ba? So at least naa say implicit admission, implied admission nga kanang first 1,000 years there is only one Catholic Church and that Catholic Church mao na ang founded by Jesus Christ. Kasi may nangulo ana. Before the Great Schism, kasi may nangulo ana. Maabita nga nagkahimo og mga dagkong mga konsilyo. Kasi nangulo ana ang Santo Papa sa Roma. Nya karon, usaon man na karon engineer. Usaon man na karon. Bisan usaon ninyo og deny magpabili ng kamaturan ng simbahang Katolika gitukod ni Kristo. Continue na si engineer. So, ang nahitabo, ang katong church nga, usa lang, no? Gi-persecute to sa Roman Empire. Pero, ay tinuod na. Tinuod na. Tinuod na nga gi-persecute sa gitawag og Roman Empire limang kag sa first 300 years. Gikuan na. Naidag ko nga persecution. 10 great persecutions.
Then even after the first 300 years, pag-abot, even ganun sa mga anak Constantino, naapay mga persecution, pero di na yung kadagko. Na even sa panahon ni Justinian, naagyan ang persecution, nagihimo ang Emperor of Rome, sa gitawag og simbahang katolika, pero dili na yung anak kadagko. Ang gusto lang nila nga i-take over nila ang authority sa gitawag og Santo Papa, kay para ingnon sila nga kining maong gitawag og simbahan same sa gitawag og gobyerno. Ana. Sir Ray Rason, good evening. Ma'am Fel, Balasabas, yes ma'am, good evening, good evening. So ingon ana ang tawag ining point. Naagya persecution por dili na ingon ana kadagko. Pero ang point din ha, existido gihapon ang iglesyang gitukod ni Kristo kadtong gi-persecute for the first 300 years, and after the persecution, same church ang naa. Yung usaw man yung pagpalusot ano mong butbot, engineer. Usaw pagpalusot ano imong butbot, engineer. Di kayo na mulusot imong butbot, engineer. Ganaman kay naaman ang tawag ini iglesyang gitukod ni Kristo. Wala man na mawala kay again ang saad ni Kristo. Et porte enferidon, prevalibont adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail. Pag ingon niya, shall not, bot pasabot, obligado, di yun na mawa. Bisa pag gusto mag-persecute na, di yun na mawa. Kaya kung ang naasin yung utok, yung magnawa na to, di-persecute, baka kung si Kristo. Kung yan na, pag-isumpa si Kristo, anak, St. Matthew chapter 28, verse 20. Ang gisulti ni Kristo, I will be with you always till the end of time. Nga, na-end na ba ang time karon? No! Nagpabilin gihapon nga na ang time karon. Buti pasabot, continuous ang gitawag o pag-uban ni Kristo sa iglesia from the time of the foundation until now. Wa na mawa. Sir Bemar mo alagi, sir. Sir Ray, may gabi mo, sir Ma'am Sheng. Sir Well, Pulbador, sir, good evening, good evening. Engineer Montana siya, Sir RJ mo alagi na giingon nga bisag dagko pang mga kurus ang nahumahuman. Basta wala background mo alagi. Syakol jud kayo. Syakoy gyud. Sige, continue na to, continue. Ang Roman Empire pod pinaagi sa Edict of Milan ni Constantine, no? Ang naghatag og kana bang pamaagi parang kanang ma-adapt sa Roman Empire ang katong original church, no? Pataka lang niyo. Pataka lang niyo. Ngano? Pag-issue ni Constantino og ni Licinius sa Edict of Milan, mo na ilang unang-unang i-adapt sa Roman Empire ang tawag ining present church. Mao ba na nga silang unang-una? Pataka ng taon. Umala ang pataka ra gyud. Nagpataka ra gyud. And at the same time, kana nga edict, nawala ang audio, sir. Nawala akong audio. Balihog na ko mga sir. Nawala ang audio. Dili sila kadawat si RJ. Yeah, tinuod na. Palihog na ko, sir. Paki-check daw ko kung naabag yapon ang audio. Yeah, Sir Leopoldo Pardillo, good evening. Wala ra bro. Okay, maayo. So, kanang giingon niya nga tawag ining kanang giingon niya nga panahon sa Edict of Milan. Even gani si Emperor Licinius og Emperor Constantine nga joint tawag ining kamo na joint decree man gud na. Kay ana nga panahon even nga si Emperor Licinius tawag ining nagpabilin siyang Emperor of the East at the time, pero tungkol ni Maxentius, mag-overpower siya ni Maxentius. So karon kung sa kuan pa ba dili kaayo recognize ang iyang authority, and Licinius as a bana na siya ni Emperor Constantia. Igsuon ni Constantino. Igsuon ni Constantino sa gitawag og papa. Kasi tawag ining kuan si kining Emperor Constantino, anak man siya ni Constantius Chlorus ug ni kuan ni Reina Elena, and kato si Constantia lahi naman pud tong inahan. So igsuon sila sa amahan. Mawala man kabalo si kuan si engineer. Nga naman putos buwad man ang kuan ani. Putos buwad man ang ginabasihan ani. Mama Susana Daasin, good evening. Putos buwad na itawag ining gibasa ini. So karon si Emperor Licinius nagpabilin gihapon ang iyang faith sa paganism. Even ang iyang asawa na si Constantia naanay dughan or naanay pagbati sa Christian Church. Karon, ang hitabo,
pag-issue sa declaration sa Edict of Milan, ang first point ana wala sila intention nga himuong himuong gitawag og imperial religion ang Christianity at the time. Ang ilaharang tawag inupungo tungod kay naa sila utang sa mga Kristiyano tungod sa gahom sa Dios sa mga Kristiyano sa iyang pagdaog against Maxentius, mo na nga gitagaan nila og libre, gihimo nilang legal ang Christianity at that time and maka-coexist siya kana nga religion og katong sa mga pagano. Naman gusto ka ba butaw kasi engineer. Butaw. Pasensya na kay mga sir mga mama, lisod magug kaayo ba kana bitong magpatik-atik ka about history niya pagkahuman. Okay lang unta og nagbasa jud ka. Eh sa ko ako na ay mo muribat sa ko di ibat. Kaya para ato ang tanawon. Sir, may kada ng bulungan niyo sir, good evening. Karon, Emperor Licinius and Emperor Constantino nga mauni nag-issue og legal declaration concerning sa legality na sa gitawag og Christianity. But pasabot niya na kana nga panahon gihunong ang persecution against the Christians. And ang Christianity at the time, naala sila'y kagahom o katungod nga ilang i-practice, ilang ibansayon ang ilang faith publicly kay before Constantine, tago-tago man ang Kristiyanos. So at that time, gusto ko pa ba, gitangtangan sa higot. Gitangtangan sa gitawag og kulungan ang mga Kristiyano at that time sa panahon ni Emperor Constantino. Mao ng Edict of Milan na issue na 313 AD. Ano sa amidaog si Kwan? Ano sa amidaog si Constantino against Maxentius? 312 kung kumasayop. October 26. October 26 kadlawon. 312. So, dito sa Battle of Milvian Bridge, dito sila nagtigi. Patay si tawag ining Maxentius. Then after ana, gi-recognize ni Constantino kasi siya may nakapildi kang Kwan. Siya may nakapildi kang tawag ining kang Maxentius at the time. So, girecognize niya ang authority ni Licinius. Dito sa East, siya ang Emperor of the East. O niya, kung gisumpayan pa ni engineer, Sir Daniel, sir, good evening. Kung gisumpayan pa ni engineer ang iyang history, di isa mag-focus anang iyahang gitawag og story, pagtungtong sa 321 before the Council of Nicaea, di na sila mutog kasi sayan. Traditional man good only Bible alone. Mo lagi man fel. Kung gusto ko ba basta binutbot lagi magkatawa ka. Engineers to ba? Sir Arnel Benito. Okay. Pagtungtong sa 321, inkwentro na pod si Constantino, Emperor Constantino, o Emperor Licinius. Nga naman, kay dito sa East, di pang abolish naman po ni Licinius ang Christianity. Giluto sa man po niya, suko si Constantino. Sa kasuko ni Constantino, gi-atake niya ang East. Pag-atake niya sa East, pildi si Licinius. Pagka-pildi ni Licinius, yun ang silot, gipa-exile. So, ang nahimong sole Emperor of Rome, ang tibuok Rome at the time, ang West o ang gitawag East, mao na si Constantino. So, gi-abolish ang gitanggal si Licinius. So, sa may nahitabo sa Pagan region, gi-abolish po ni Constantino. O niya, asa man imong binutbot di engineer? Nga nahulog nga, gusto nimo i-point ba nga ang Christianity na influence sa paganism? Bot-bot man engineer, oy. Bot-bot man si engineer. Sir Demi Santiago, yes sir, good evening. Ako ning gireaksyonan na kay kuan man ko kanang tawag ining starring ko sa iyahang tawag ining video eh. Gipa-shout out pa ko niya. Buti pa sa bot kitagaan ko niya katugod ni iribat ang iyang argument. So, bot-boton si engineer. Duhala man na bot-boton or wa di gyud ka mao. Or tawag ini kung sa kuan pa ba kanang one side of the story lang ang iyang gitan-aw. Pero basta binutbas sa bot-bot gani nya pagkaman magpasiatab din ko nga kamao sa history niya pag di mo sulat. Madisgrasya ka na hinuon, di ba? Continue na to. Now, it was called Catholic, no, meaning universal. Ang problema, no? Nagkabangi ang East o West, no?
Uy, nganong niambak naman kay engineer sa 1054 nga ngatong gisgutan pa na sa panon ni Constantine. Nganong wala man nimo isguti ang tawag ining katong the fall of Rome sa 476. Unya kanang fall of Rome referring na dito sa western part of the empire. Na kaniadto mao na ang center of office or center of hierarchy sa Roman Emperor. Nganong wa man nimo to gikuan? Nganong wa man to nimo gi-count? Nganong nilukso man ka 1054? Nga wala pa man kamahuman pagisgot nimo sa tawag ining panahon ni Constantino. Hantod ni abot si tawag ng Emperor Justinian. Si Emperor Julian the Apostate. Hantod nga ni abot si Emperor Theodosius I. Katong pagdeklara na nga ang Christianity na himong state religion. Nganong wala man nang nagiskutan? O nya sa diyang gideclare ni tawag ining ni Emperor Theodosius I nga ang Christianity mamahimong state religion or the religion of Rome, di pag-abolish ta ng paganismo. Di bang bungkag mo bito na kanang mga katedral karon nga dagko diha sa gitawag Europa, particularly sa Rome, Italy, muna nga ang ilang altar naa sa gitawag og sa west, nga naman kay ang mga pagano kaniadto ang ilang altar naa sa west. So pagpuli sa Kristyanismo wala na nagibungkag gi-Christianize. Buti pasabot ni Allah ilahan nang gi-consecrate nga mahimong Christian temple or Christian church or Christian building or house of worship kanang mga simbahan sa mga pagano kaniadto. Baka akon gining engineer ni. Iga nga man. Nak. Sir John Silian Abe, good evening. Sir Romeo Valientos, yes sir, good evening. Sir Rico Mitukuwa, yes sir, good evening. Nak. Anak. Nathan. Ay, nak. I-move lang ko ng electric pan rin, nak. Di ba? Bakakon ba? May ilhan man mo ng kwan. Kaya ibutan na dirigi para hapin. Bakakon ba? Kung tinuod jud ka nga, magsulti kag tawag ining kamatuoran, ayaw pa magkak. Ni ambak ng 1054 nga naman, di niya iskutan tong mga kini mga permirong kwan eh. Sa 476 gikonkir sa mga barbariano, sa mga barbaro, ang tawag ining Roman Church. Ang tawag ining Roman city, ang Rome, katong Western Church. Pag konkir, nahitabo, wala na yung nangulo dito. Wala na emperor. O niya, nahitabo nga way gobyerno, way edukasyon, ug uban pa. So, buti pa sabot, diha nahitabo ang Dark Ages. 476. Tapos tagak ang kasaysayan aron dili. Aya, tinuod na Sir Feliciano. Sir Junibs Bulunos, yes, sir, good evening. O lagi. Sir Sergio Samblingo. Yes sir, good evening. Ayong gabi ka ng Pastor Bro. Sa imong tapat gisaway niya si Mama Mary. Mao lagi. Ato ganing giribat niyang kabuang sir. Putos buwat sulod na para makadepensa. Mo lagi sir. Sir Ryan Lariosa, good evening. Sir Rosario Montoya, good evening. Sir Bemar Bangkulungan, good evening. Gibanat-banatan po din mo dahil sir Roy. Ang tayo katuli agi pa niya itong Sabado Kontani. Pero kay nagkuan man ang tawag ining nasunog mo itong bro, mayang gabi dayon imong debate. Dayon Sir Edmond Omega. 21 po. Sir Hens Alonso. To God sa Waward. Sa daw ko no. Wa ko kabaluan na Mr. Alonso. Sige, continue na to. Ang Constantinople o ang Rome nga mao ang duha. So nabahin daw ang tawag ining kuan, nabahin daw ang gitawag og Eastern ug Western sa 1054. Makasentro sa empire. Karon, ang East man God, gikuha nila ang pangalan nga atong iatras para original church. No. Now, it was called Catholic, no, meaning universal. Ang problema, no? Nagkabangi ang East ug West, no? Ang Constantinople ug ang Rome nga mao ang duha ka sentro sa empire. Nagkabangi daw ang tawag ining gitawag og Eastern ang Constantinople ug ang gitawag og Rome. Ang question nga nagbangi sila.
O sa man ang dabangit din na ang secular tawag ng society o ang religion. Kanya nagbangi sila. Asa nagsugod ang ilahang gitawag og bangi? Kinsa hinungdan nganong nagkabangi? Mo na makaingon ko ba nga samtang ni mga tawhan na magbasag libro eh. Ako lahi man ko mga sir ug mga ma'am. Kay pag naa man for example na event na aday sulod nga question unsay rason nganong naa na nga event. Kinsay mga responsable nga mga tawag ini mga operator ana nga event ganong nahitabo na siyang event. Og unsay mga kanabitong mga personal interest sa mga kanang karakter ni anang maong gitawag og event kay para mahibaw-an nimo ang tibuok informations nganong naa na. Unya Sir Melbert at ako itong ihatag si Mantex. Hebrews yan, chapter 7. Ang patagka, pasagad ng paya, tinuod na sir. Malaga Sir Bemar. Ang secular o ang reliyon sir, akong IQ na minaw anang tawanan, nagminos o Jesus. Grabe ko sir. Diba? So nganong nahitabo man nga naay gitawag og kining kuan. Nganong naay tawag ining Great Schism. Ngano man kay gusto sa Eastern Church nga sila ang mag-lead sa tibuok church, sa tibuok empire. Na gusto na tangtangan og otoridad ang Papa. Kay sa panahon pa ni Photios o even sa panahon sa Second Council of Nicaea, perminti man sila ilubok kay ngano man to kay ang heresy kanang gitawag og heretical teachings mas milambo sa dili sa west kundi sa east. Bito nga diha nakakuwag idea, nakakuha sila ng idea sa mga Muslim concerning sa gitawag og mga imahen nga bawal ko no pagbuhat. Asa man siya nakakuha kato si tawag yun ng Emperor Leo. Sa mga Musliman, nya kisa ni Atbang ang tawag inang West. Nagpatawag og kining council sa Nicaea sa East gihapon. So sa tawag ining nahitabo, gisettle. Pag settle gilubok na pud sila. Naapay mga Eastern churches nga wa motuman na pero wala na under condemnation sila. So karon gusto nila nagubao nila ang West. Ngano man kay gusto sila ang masunod. Until sa pag-abot ni Photius. Si Photius nag-create og iyang kaugalingong idea nga kini mga obispo pantay ra. Yan ingon ang tawag ining ang tawag in West dili. Ngano man kay even ang mga patriarchates gikan sa 1st, 2nd and 3rd century naghatag og honor and ilang gi-recognize ang authority sa Rome, sa Bishop of Rome. So mo na nga i-condemn si Photius. Nga si Photius na ay kaugalingong tawag ining theological school bihapon nagikan si Michael Cerularius nga maunang resulta anang sa 1054 kanang promotor anang Great Schism. Mauna. So pagbuwag nila, nigamit sila og actually wala pa nang kuan ang gamit nila Eastern Church. Walahin na ng Orthodox. Kay even ang Western Church gitawag sa Western Orthodox Church. Ang ngalan simbahan at that time is East o West or Eastern or Greek Church or the Latin Church. Og the Latin Church other. Mauna kanang giingon nga Roman Catholic Church ginagamit lang na after sa gitawag og Reformation kadtong kang Martin Luther. Ano wala ni gusto ko ba bawa gini magpaatik-atik og tawag ining dili man singon nga nanghambog ko mga sir ug mga ma'am ha. Magbasa ko og istorya mga sir ug mga ma'am. Hinere na pulo ka libro tan-awon sa maong isyu. Nga naman kay naay mga butang, naay mga detalye nga wa nasulat sa libro nga imong gibasa nga naa sa ubang mga libro. Bota kung ipasabot, di ka makasabot sa dagan sa kasaysayan kung isa lang ka libro imong tan-awon. Parehan nyo. Isa lang ka libro ang gitan-aw, di naghimog story. Engineer! Ang siya naman tawag kay engineer? Continue na to si engineer. Karon, ang East Manggod, gikuha nila ang pangalan nga Orthodox Church. Ngano day ang West? Wala di ay. Wala na si engineer. Wala ni.
after 1054, ang East, yan, gitawag sila the Greek Church, the Eastern Church, or the Greek Orthodox Church, or the Eastern Orthodox Church. Ang Westport, gitawag sa Latin Church, the Western Church, or the Western Orthodox Church. Taka lang. Taka lang ng engineer. Inalang na lang. Wala magkatawa tayo ng engineer. Naunsa naman tao na si engineer. Di kumpliyata ato ang i-continue. Unya, ang West na Roman area, no? Ginganlan nila ang ilang undok nga the Roman Catholic Church. Amo na ning istorya. Katawanan. Walang tawagan sa Roma daw. Sa Roman, sa part sa Roman, kita nga sa Roman Catholic Church. Wala kabalo nga at that time, gi-claim gihapon sa Eastern Empire ang West. Gitawag gihapon sa same Roman Empire. Pataka naman to si Engineer Roy. Naunsa naman taong gay? Again ha, kanang word nga Roman Catholic Church, late na nagigamit. Mabitaw pagtungtong sa First Vatican Council, wala na sa gidawat as official name of the church. Gi-reject na. Kaya ang official name Simbahan Katolika, One Holy Catholic and Apostolic Church. Kanang Roman Church, special mark na. Or a special name. Nahitabo na ng word nga Roman Catholic Church para na a distinction between the Protestant Christians and also the Roman Catholic nga tawag ining Christian Church from Rome and from Jerusalem. Ano? Sanabi, yes, good evening. Diba? But-butol ng engineera ni. Continue na to. Ato lang yung part to. Kaya 42 na po ko eh. Yaha. No? Nga, imbis nga Catholic Church lang ta ang pangalan, tungod sa split nga itong 1054, no? Katong schism, no? Nahimong tracing sa mga historian ang institusyon. So, gisagol na po di mo, gipansit na po di mo. Gipansit na po di mo ang tawagin ng history. Unsa naman tao ni si? Wala akong giingon nga, wala kalainan, kana bitaw magkutlo bitaw kag story o history. Kanang iyang story, isuksok niya sa history. Taka naman taong ka engineer, oy. Dili magpataka, engineer. Dili magpataka. Nga naman, kay kaniadto, kanang gingon nga, there is only one Catholic Church at that time. That Catholic Church, headed by the Pope kana. Tanawar ko ng history. Gikan sa tawagan ng after kang Constantino. After sa 300 years, pagtungtong ang Constantino, First Council of Nicaea, ayaw nagwala na gire-recognize sa Eastern Church. Gire-recognize na. First Council of Constantinople, ayaw nagwala na gire-recognize sa Eastern Church. Pagkauman Council of Ephesus, 431, ayaw nagwala na gire-recognize sa Eastern Church. Sunod, Chalcedon. Sunod, Second Council of Nicaea. Hangtod na niabot ang 1054. Kana nga mga councils ang nanguluan na sa Tupapas Roma. Nga naman, kay bao ang ulo sa mga Eastern churches, ana at that time, ilabi na kung mo-decide na ang Papa. Pagkakon ng engineera ni. Pagkakon. Sus, ginoo ko pregaba. Di ba? Pagkakon. Wala lagi mabatugad-tugad sa history. Ako di man taman hambog, pero sa ko nang gingon, uting kayon ba, gikan sa kinaibabuan, hangtod sa kinailaman, imuwagin ang tukion. Kinsay mga, kinsay mga tawag ining mga player at the time ba, kinsay mga characters at the time, unsay ilahang influence at the time nga nahitabo na siyang event. Kini puro lang man narap babaw. Gusto ka na-discover. Wa pa content mismo. Ang iyang gipangyawit ka naman nagpataka man. Sir Jeff, may gabi.
kumbagang isa ka sakong simento sa gulan ng isa ka truck na balis. Wala gi sir. Sir Coach Elmer TV, good evening. Yeah, Sir Edison na Bonitalia, sir, good evening. Di ba ana eh? Dili kung sa kan ba di man gud nila madinay. O tanawan ang kung sa tinuod lang ha, kung tanaw na to siya in fairness sa iya ha, giangko niya nga for the first 1,000 years there is only one Catholic Church. And that Catholic Church mo na ang founded by Christ. Mo man na iyang point. Problema lang sa pagbuto sa word na Roman Catholic Church. Mo man na iyang tawag ining points. Yung problema na kanang one Catholic Church for the first 1,000 years, doon siya nangulo na. Sanctified, justified niya ba daw na sila? Akong maingon, sana all na lang. Muna, pataka ba? Part 1 pa lang niya, part 1 pa lang ni mga sir ha. Muna, lisod kayo na kanabitang mag isgot-isgot na history niya pagkaman sa gulan na mga history. And at the same time, sa tinuod ba, kung imong tan-awon sa panahon ni Constantine Manggod, kung imong i-observe o tan-awon nimo ang substantial tawag ining informations sa mga historians, di lang kay usa, sa maniya kong mga tawag ining mga source diri ha, sa bato ko ang Western civilization. For example, kini si William McNeill, ato kay isa diri. Kini si sa pa ni Offshore, Terry, Holoka, Goff og si Kazar. Sa pa ni gawa sa mga encyclopedias ha. Napako isa ani nga tawag ining history kang Carol nga gitawag og mga historians. Kung imong tan-awon si Constantino nganong gibalhin niya ang iyahang tawag ining imperial office from Rome to tawag ining Constantinople. Gikan sa gitawag og Roma padulong sa Constantinople nga naman kay gitagaan ni Constantino og dakong respeto ang Santo Papa sa Roma. Og even sa Constantino mo na mutuok po dito sa tawag ang mga Eastern churches. Pero pagkamatay ni Constantino ay kusog kay muhulog ang Eastern churches sa ila. Kana dapat man patay naman ang kuan, hagba naman ang Western, so dapat kita gyud ang mangulo. Luoy naman kay na ang Western Church, so dapat kita ang maglit sila kay giagian magyapon ta San Pedro. Ala ba? Pero dili man nga naman kay di barog ditindog magid ang Papa sa Roma. Dili. Ayaw ninyo i-usurp ang akong authority. Walay mahitabo nga tawag ini kon. Walay mahitabo nga council kay ang Eastern churches at the time man god, grabe ang ilang gihimong mga robber councils. Kay para ilubok nila ang Western Church, dili man gyud mahitabo. Nga naman kay ang otoridad na as Papa. I-question man sila. Kasi naghapon yung authority nga magkandak mo anang mga councils. Muna, for the first 1,000 years, before the 1054, na ay mga legit councils o naapoy mga robber councils. Kini nga engineer ko magpadayon ang iyang pagkakyudos about political and religious history of the world. Mukalit lang ni siya Katoliko. Unta si Ryan, pero ang problema na kung magpabilin gihapon nga sirado ang iyang pangutok, wala gihapon eh. Magkatawa ka na lang sa iyang pamutbot. Yeah, si Thomas Buchenkotter, historian. Yeah. Kini kay kuan mong guni. Lapo ko isa ani, tulungan niya ako ang kuan. Tulungan niya ako ang tawag ini nga world history. Yang kini kay development sa tawag ining gikan sa ancient time hangtod sa Middle Ages. Ya tinuod na Sir Ryan Lariosa. Aming ngilad Mr. Lubidad kana bitaw mo sig yawit nga way ebidensya. Unay mangingilad. Ako na mo kay ebidensya. Nga pasok man nag-history si Engineer Hiliani, tanawa, parot noon. Okay, so wala pa nakapag-follow ha. Sa ito mga pages, i-follow yung mga pages, RJ Orolan Sandra II TV, Poliapuntal Gamete page, Kuya follow just TV page and Arjus Vlog 2022, huwag ka pwede sa mag-send din na Facebook stars. Kung sa ito mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga itong mga channels dali Catholic, Apologist Official, RJ Sandra II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Huwag po din sa mga mag-send din ng super sticker, super chats, and super thanks. Yun,
sa mga tao, sa mga Katoliko nga gustong mutabang, gustong mo suporta sa atong program kay until now nagkinahanglan gyapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi tawag ining mahimo din yung mga ma'am kung wala ang inyong tabang suporta. Sa gustong mutabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinagos mga account numbers, kung ako sa mga screens, kung nagdagan ng information, o pwede sa mag-message sa page kung may remittance ang inyong pagpadala. Daghan king salamat in advance. Kaya inyong tabang dako kay na og kahimuan sa ato ang gitawag og programa. Daghan king salamat in advance. Ma'am Lynn Palima, yes ma'am, good evening nimo sa imong tibuok pamilya. So part 1 sa takaron ha, then tomorrow or the next day mag-part 2 ta ining kuan. Mag-part 2 ta ining argumento ni tawag ining Mr. or Engineer Iliani. Yan. Okay ba? Mr. Totski Regatola. Iman pa niya, ako daw ko ang butbuton. Balik ka na akong video. Okay, para makita nimo nga tawag ining ang mga butbuton ikaw o kanang imo mga pastoy. Sir Bong Espanilio, sir, good evening nimo og sa imo ang tibuok pamilya. Okay, sige kanalang una mga sir. Ug mga so atong isuda lang atong program sa pagampuato pintapusan pinaga sa pagampoy ni Minipati Affiliate Espiritu Sancti Amen. Ave Maria, gratia pro Dominico, benedictum mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the missions of those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sa ngalan sa magpapala si Puli Punto Argumento ibang muluhan ng ibang unahan sa lay Catholic, College ito sa pisa sa kumakabanan sa CA. Sa mga Katoliko nagasubaybay nagatapin nagasuporta sa programa gining yung ubos nga lagad og isus pagtong Katoliko, Sir RJ Seno temporaryong manamituwing umingon Iglesia Servire et Fidem Catholic Defender. Mga giminan Ave Maria. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.